Well, okay. I would just like to give one story or one example sa mga programa natong na nalipay gyud kaayo ato ang mga mayor, ato mga barangay captains o mga katawhan sa probinsya gumikan sa proyekto nato ning solar street lights. I would just put in Manhuyod. Lingon jud si Mayor, kung sagob ibalo ba ka? Sukad bata pa ko, ganahan gyud ko na mapasigaan ning atuang highway katong asa tong magliko-liko dito ay katanim mo barangay, Himampangon area na ganahan jud ako magpasigya. Hangtod karon misig na mayor pa siya wa pa jud niya nabuhat. So nisulti siya gob ibalo ka murag hatag sa Ginoo gud imong programa. Then nalisang gyud mi na mas hayag pa gani imuang solar street lights last base katong electricity na mga poste. Then gitesting po ni board member Ikay sa area dito iyahang gipalong ang suga niya sa iyang sakyanan. Gitestingan gyud niya. Pag-agi niyo siya pagkahaya gagog matay believe ko sa imuhang mga proyekto. So munay ako ikasulti sa mga istorya bang di mao na kami we are doing things correctly. Wala mi gabinuang sa mga katawhan amo ang programa tinuoray and muna I show it can be shown and it can be seen. These are quality solar street lights. Dili ni katong mga ordinaryong China, this is from US and Germany ipanggamit namo ng mga LED. Dili ni katong balabaratuhon o binuang ni na I gave an instruction and said it has to survive a minimum of 10 to 15 years before needs any form of servicing. Na nakalami pag yun, isulti ang silang contractor, isulti sila, gov, lahi ra ning atowa. Bisag walay suga for 2 days, siga ra gyapon ni mga solar street lights. I mean, if it's cloudy or magbagyo mo na kung pasabot, it can still handle at least 2 days of lights. Kay uban ko ng mga solar, pagkagabi usiga na alas 7 or alas 6, pagka alas 3 sa kadlawon palong na kuno na. Kaning atowa hangtod jud ni buntag. This is the real deal. Na wala jud binuangay. So that is why I hope makita sa mga katawhan that we are not, how do we say, di takurakot at iprang istorya, di tabrawa, taga binuang, tinuro ay kinasing-tasing na serbisyo atong gitatag sa katawhan. So, muna nakalungsod sa probinsya o silan ang nakatagan yung tanan. We gave 30 million pesos to each LGU to be... Tagan na ng LGUs? Yes, all LGUs. Sa galang sa solar ko? It's still a generic name. We still call it solar street lights. But our advantage is we are using US and Germany LEDs. High quality. We can have it built in China. Basically, man istorya nila. They had it built in China, but the parts are built in US and German standards. Dili siya China standard na, dali mangguba. So far, sila ka solar lights and needed. Ako i-compute ha. Mga 4,700 solar street lights all over the province. 4,700. Yes, all over the province. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.